Mo ginambog nga perti ninyo daghana abot mong bilyon. Una-una na ingon bang Biblia nga mas lapad pangagianan padulong kalaglagan nya sa inyong kadaghan perti ninyong igua sa lapad nga agianan padung sa kalaglagan tungod sa mali ninyong pagtulog na ng doktrina. Una nga ipit yun kayo mo sa inyong argumento, ipit yun mo kanunay sa inyong claim. Daghan ang mahiadto sa gitawag og kalaglagan ug watay supak ana nga daghan gid mahiadto sa hinungdan nga daghan man pod ang mga tawo nga nailad sa mga mini nga magtutudlo og mga mini nga gitawag og mga propeta. Kanang gingon ninyo nga daghan ang malaglag dili na refer sa simbahang Katoliko. Nga naman kayang simbahang Katoliko man gud iglesyang gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. O niya kasi siyempre makailapon man siya, so nagpasabot nga mangonvert gyud siya og tao. Ug tungod ni anang iyang pagtudlo, pag-convert sa tao, padulong sa iyang pagtuo, nagpasabot lamang kada gibuhat niya ang gisugo ni Ginoong Jesucristo nga himuha sila ako mga tinun-an, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo ug tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. O niya ang Biblia pud mismo nag-ingon, Revelation chapter 7 verse 9, na nakita ni San Juan ang langit. Kanya nakita niya ang dakong panon sa mga tao nga walay makaihap. Di man kag walay makaihap. Subuti pasabot perti yung daghana. Iwagoy gitawag og makaihap. Unya kining mao mga tawhana nagikan sa mga nagkadaiyang mga nasod, nagkalain-laing mga nasod unya nagbitbit sila palwa, nagbisti sila og tawag ini nga puti. Kana nagpadayag nga mga Katoliko na. Nganong man kay tan-awa ra gud na di ba every Semana Santa before mag tawag ining musulod ang Lunes Santo kanang Domingo before the Lunes Santo gitawag siya og kining Domingo sa lukay, magbitbit og mga lukay, di ba nya pagkaman magprosesyon, practice lang na din na sa kalibutan ha, kay ang langit didto mao po di mahitabo sama sa nakita ni San Juan didto sa langit. Revelation chapter 7 verse 9. O ya kanang mao mga tawhana, kanang mao mga tao nga nakit-an ni San Juan naggikan sa nagkadaiyang nasod. Buot ni pasabot Katoliko. Kay makailapon man ang simbahang gitukod ni Ginoong Jesucristo. So kadtong mga tao nga nangaluwas ka nagbitbit og palwa nagbistig puti nga nakit-an ni San Juan, buti pasabot mga tao kadtong nga na-convert gikan sa nagkadaiyang nasod sa tibuok kalibutan unya walay makaihap. So ang simbahang Katoliko na kay karon gani pa lang daan, karon pa lang tawag ining henerasyon na 1.3 billion na. Imagine mo, so before karong henerasyon pila ka ang iyang tawag ining ihap. Hangtod nga buhi pa ning kalibutan na as long as naa pa ning kalibutan na nagapadayon gyapon ang simbahang Katoliko og pangonvert og mga tao. Ngano man kay ang iyang tumong og tinguha sama sa tumong og tinguha sa Ginoong Dios luwason ang tanang tao pero naagi mga di mo dawat. Ang di mo dawat daghan pod. Nya kanang di mo dawat nga daghan pod, gusto na sila og kanang haruhay ba. Di sila gusto pag-antos kay simbahang Katolika man gud. Kung imong tan-awon gyud yung tudlo, grabe gud siya ka istrikto. Yang tawag ining mga sulpot haruhay kanang ilaha oy. Ano man di naman ka mo dawat og sakramento. Di naman ka mangumpisal, di naman ka maghimo og act of humility ba atubangan sa Dios. Muduol ka sa mga pari unya mangumpisal ka. Ang ilang himo na tuol lang ka, luwas na ka. Pagka man tuol lang ka sa ilang pastoy, okay na. Tuol lang ka sila mga prophet, okay na. Di ba? Ano lang kasayo ng kaluwasan sa ila ha? So nagpasabot na kanang giingon ni Ginoong Jesucristo nga daghan ang mahiabto sa kalaglagan niya alapad kaayo refer na sa mga dili Katoliko. Nanuan, ang mga dili Katoliko manggod ang ilang kaluwasan hastang sayo na. Nya pagkahuman gitukod og tao, way Kristo ba kung tanawa na sila kita ba mo sa ilaha nga nani nga luwas, anang mga witnesses nga naan na luwas? Wala eh. Hindi ka kita nga nani mga nangaluwas nila. So may grasya nga ilang madawat kung tao ang nagtukod ana. So kung tao ang nagtukod ana, disgrasya ang imuhang tawag ining mahidangatan. So kung may ngunta nga ang simbahang Katoliko, pamasahin na to, or dala na to, padulong dito tawag ining langit, nga naman gimbutan man gud ni Kristo. Kasi Kristo ang kamatuburan, ang dalan ug ang kinabuhi. Way makaadto sa amahan kung dili pinaagi niya. O nya kining simbahan usa niya. So mo na nga kining pagkinabuhi
dili baya sayon biya, dili baya sayon ang pagkinabuhi subay sa sulod simbang Katolika. Dili sayon kanang ilang pasangil nga ang mga Katoliko palahubog, dili man natudlo sa Iglesia Katolika. Dili natudlo sa Iglesia Katolika kay ang tudlo sa Iglesia Katolika pagkasantos. Ang tudlo sa Iglesia Katolika sundon ang kabubuton sa Dios. Ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana kinahanglan lahutayon ang grasya nga naa sa kalag pinaagi sa gitawag og mga sakramento dawaton taga-adlaw. Siyempre may mga maayong buhat. Kaya ang tinud ng Katoliko muhimo sa mga gawi subay sa gitawag og pagtuo. Ug wala gitudlo pagtuong Katoliko nga magpabugubog ka, manugal ka ug uban pa nga mga giingon ninyong mga daotang gitawag og mga buhat. Wala eh. Kaya again, ang paghimo og daotan choice na sa tao. So kini nga itong mga amigo mga sulpot kay para ingnon nga sila tama, para ingnon nga sila gitawag og limpyo mo na ilang gihimo ginapasangin na ng simbahang Katolika na ang pagkadaotan gitudlo simbahang Katoliko. Pamutbot pamor. Kaya ninyo pagpamutbot mo abot ng panahon nga paninglan mo sa Ginoong Dios. Nga naman kay ginapasanginlan ninyo ang mga tao, ginapasanginlan ninyo ang simbahan ni Kristo nga nagtudlo og kadaotan. Hinunua daghan mga ebidensya ang simbahang Katolika nga ang pagkasantos. Ang simbahang Katolika nagtudlog pagkasantos og naa ni mga tao man nga santos. Kini nga to ang mga higala nga mga sulpot bisag pusa sa ilaha wa pagyoy gitawag og nahimong santos. Nga naman kay wa pagyoy nahimong record na kining mao mga punduka na koneksyon sa Ginoong Dios. Kay wa koneksyon sa Ginoong Dios ning mao mga punduka kining mao mga sitaso. Therefore ngit-ngit pa sa alkitran ang kaluwasan ini nila. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.